Ano sa sasarte? Bilahon mo lang managpuan. Tuntay kami mahuling. Si Kuan guys, akong kasada na ni Kuan. Yan, naman na igibukan, igiligtos na Mau lagi. Ano ko nang dapat ng bertuntun. Hindi, pero di ma inag-arsa ni Daddy Maluso. Lagi, nana. Na. Sige na to, sagtiil. Halala, halala. Ada buhat ang tiri. Ada. Ada pangangat-hangat. Lagi. May gabi ra ba lagi? Kuan ra pula sila gabi. Tara na. Morning. Kuna po ni guys, si Ruby Provinciana anja. Kuan na dayron isang pitsahan na ron ay? Isang pitsahan na ron? Ha? So pizza 15 na dayron guys, ang follow check up ni Tiri ron ja amang gihatod diri sa kasada. Mga jung buntan guys ja. Ako man tatuyo mga uban ja si Aisa kay na may importante pud nga ngadtuon mo na si Aisa na lamay ni uban ngadto padung kay mahal pud kadto pamasahe padung didto. Kapag hinay. Hoy, diri. Dagto kay dagto ko ni agi kaniha kay di lagtek tawid dagto. Dahil na nakang na po sila ng dago. Di, dan ako nagagiganihan na, way lapok na, dagto to ah. Dagto tir. Grabe, kuha na mo gud. Tawid dari ba dari? Dana ba kana dana na ah. Kadana ko ni agi ganiha. Lapag amping jud dito ha, di mag kuan kanang katuday ning comment gahap des ni agi guys nga kanang kanong gasuri-suri si Tiri nga bisag na sakit so wa jud mi gasuri-suri lagi gi-invite rami. Kanay. Meto na ko nito pero kuan ko pilatom na. Meto ko to pilatom ko. Natog na ko sa kwarto nila nga nay kuan kanang nay aircon pa jud. Harap sa bugnawan lang meto pamati. Wa pa jud mi na masahe guys kay gikuha mi. So katong ning comment si Nonita sa to. Kay kuan kay nga galaglaag si Tiri wa mi maglaglaag. Igo rami ni ngadto guys kay dako kadto tong gitabang namo. Salamat kadto day ni Ma'am M. Kay dako kadto sa gi-share ni Tiri. Salamat kay kadto sa mga ning-share ni Tiri. Daghan kadto mga salamat ninyo. Makaluwas na mo og kinabuhi sa tao. Salamat kadto ninyo. Di ang ginuray mo bawo sa inyong ka maadyo. Para mas kuan. Aysa. Ko ni Nolita Hilot kanang designing comment gani nga nang galaglaag nga nay sakit. Kanang guys bisag natay sakit guys ato ning think positive ra jud ta kay wa ta kay bag nga na i-relax ni jang lawas kay wa ta kay bagkuhaon day tas Ginoo. Lisa pud og ganong nanay sakit. Lisa pud og day sakit ja maglukluk mo samot nga tong kuan. So wa mi wa to siya galagla, wa mi galaglag ato guys. Amo na sanggi kon kay naining kuha na mo dari sakyanan ja. Pagabot kon hatid to, ako ingon na ulangos dagat dito ko kwarto natin na to. Salamat kadto sa imong pag-comment kay natubag na po na ang imong gi-comment karon guys. Pero salamat sa mga ning comment sa katong bahay ni Ma'am M. Nga buutan jud kadto to sa nga tanan. Aran to sa jang kabuutan. Ja pagamping mo na to Tiri. Lang nang kuan. Gasa daw sa guys nga lang magsigisdag hilak-hilak. Ala magilak-hilak mi guys nga naanami sa muhang ka kuan sa among mga problema so di na mo hilak-hilakan ang among problema. Kay mo samot. Kaya na po'y maitik kay maghilak-hilak mi so maglipay-lipay mi. So sayang siri TikTok mi. Oh, TikTok mi nga na. Relax rata nga. Pero ko pala biti kay mahangat. Ano pala bi? Marejo ra kuno sa kay mahangat mong gud sa. Di para sa una nga. 59 seconds. Hoy, intong nag Hala. Hoy, Ginoo ko indong. Grabe. Mura man ni kabasakan na ni among kagihanan. Ay, sura ka dari Ginoo ko. Ha? Hala. Ay, oto na ko nay. Maginihin na ko ng kaway. Ay, Aysa. maginihin na ko ng Pantay ba dang imo Aysa ha? Aras ko anti tunog ka nang imurag na bato-bato.
Patanawa dyan ang imo ron kay nipis ra ba ng imo Aisa. Subay na naskuan kanang na Tuna. Opo. Asli ako ang kita makaabot ito ay. Medyo makasakay mo dadyon og ban. Di magkuan ha, di magpa. Nagdaan ng Skyflix ay. Nara ba Skyflix na tuskuan? Tambaw. Yaman dapat tambaw kay. Hindi na akong tambaw kay dito na kalimtam. Sarong kita na. Dai. Dari mo kuno agiganiha di ka jo pupilit. Dari kay alapog. Ato na mi guys. Halas panda ni ban. Hala, nawa lagi na tangtang nag-izang kuan nga basa ka jo diha. Alang kan kay sipatos ang amang gipang balot sa content pero di ko talapog. Kan awon sa nakotlo ba ni ron. Kaya hang kuan sa gilang silupin guys kay unja tawi diha dapit ilalalay na pud ka. Ay, bintala kang kagian ay. Ay, bintala kang kagian kanit adulato. Mo na na. Hala tanawa lagi na pigti na. Datu tawi datu na. Kang tawi ilalalay dapit. Dari tawi diha. Tawi diha. Hello guys, yung mahod. Pusto. Silupin na rin makalapos. Wa malagi na ansa. Wa pa ni na ansa kay wa pa man matangtang. Adto ra na taman sa ubos dad ah. Kay napay napog dias kasada. O di makalapok na inyong kuan ba? Magingani ra man tataman tagbilaran rit. Tigto ka nabot sa ICM. Banda ulit banda nakalapok-lapok nakigsamot. Uy, dili kay maligo ta hoy. Banda lo. Banda. Banda. Maligo ta dali. Lapok digit. Ang sala nintingag na lagi ron kanang isang orasan na ron. Ano? Nila galangan-langan mo. Dito na humuhay last idis dapit. Kalapok ako dari. Aloy. Oh, nas aloy di ay. Di ka. Sundo. Na nagilahang service. Magtangtang para man ang mga butas. Yan ay. Kami guys. Adto ra na baras bana. Aja no ko ano lang na bay ipangtangtanga. Kuno imo tirbit ang tantang ito. Nagipotos. Ang karamang di man jud makaya agkuan. Wala na po ka. Anja, ato naman na ibili sa lupinti kita mag sa batukuan. Ah bitang dadun. Uy, arin na gihapon wala ka buling. Bitaw ko. Diri. Napadya kay ko si Gris Magan. Hey. Tumban. Salamat eh. Bye. Lang pagamping mo ha. Ate aron naman. Pagamping mo si Tiri Aisa ha. Ja, kaon dyan mo kuan dito inag Uy, panda na si Paan. hala sa oras mo moabot kini si Tiri ag pagkaon na anja ag kuan. Oh, sige na, pagamping mo. Bye. Panda mo uban man. So tuwa na sila guys, ang ikuhang ilang plastic sa ilahang patos. Grabe ag lapok dari madyo kay niinit guys para ganing kuan juta. Taha. Lablab ha, ligo ha. Oh, humot ba? Humot. Kabang. Nawa, mas panda. Nahadlap siguro sila liguon. Nahadlap siguro panda nga liguon ay. Nahadlap siguro si liguon si panda. Okay, guwapa ka dyan. Oh, so, hiningarap ako ni Dancy na mo dadto. Iglaw na? Ay, kabig-big ba niya mong hiro, oy? Kabuotan kayo. Awak na yun. Ano ni Maho, nani Zang? Silat. Sino? Okay. Oh, laki din eh. Wala lang tina.
Hindi nga magugko ni kuan guys. Ni Ele. Anang ko na hindi pa. Hindi nga akong ili. Hop, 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 hop. Wa pa ka man. Okay, magpahumot pa ta. Ay, buhok ni mo oh. Hindi naman yung maputi kay hindi mo kiniyat sa kasada kay huga ay lapok. Ay, Lucy. Kiat pa ka dito. Dapat tingkat ko. Tingkat ko. Ano ba? Dansa kay hato pa ng kuskusan. Oh, papakahaman. Itong pahumutan. Naiwan. Sige laman ka madigo mo ko. Karigog tanra. Kuto po na kami kasi na tao makatago na na. Nandutag. Kalitan na tagkuan na tao tago. Kumpira naman ta kay ilabog. Labog sa ubos. Di, ko naman gahana, gagmay. Ay gagmay. Manggang gagmay na. Nalabog naman na. Nanamay tanim nas ubos, Indian Minggo. Ya mangga Indian siguro. Indian, di na Indian. Ang Indian ang ipagtugsok na tuskuan. Kusina. Manang kanon. Barahon. Hey, ngilad na. Kuan, hadok na tao. Ano magpasalipod. Gatangan to na nagwas. Guys, nahuman nagkakangkuan guys. Dry ra ni na. Ano gikusutan sa ano na sa dryer. So nang laba ko guys. Ay. Nga maning gilaban des ni aging adlaw. May pinakanindot na ni mga kuan guys kay kuan. Nang hindi na ka mga ihay dari sa sud. Nakang gilaban na naman na siya. Oh, palay ka sa mga sanina ni Tiri. Pero maridi na ni Zaydan sanina pa Manila. So mo nang ipanglabanes niya ang adlaw diya karon ang gilabahan kang marami. Nanapay kang Tiri. Mga kung marami niya nga mga pajama. Yeah guys, marami guys, niabot karon. Ay magsuman ko numiog ang ting kahoy. So yan yung mga duster guys, oh. Ngayon na sila kapinangga.
Init-init na hinon si Ja pero ulit lagi og kanang taligsik. So ganahan jud ko guys nga na ako'y nga tong washing ang kanang na dryer. So, hindi na ako maglisod og paugas gawas. Tigom pa ko guys para makapalit ko yung atong washing na dryer. Kay kuan guys, si nanay may maglaba-laba na ni ginagmay. Hindi man ang problema kay washing. Pero wala na sa nigi-washing guys. Para nang ikusutan. Mga pinangga na sila guys, bisag sa Manila pa na ako'y trabaho. Nasikaso gyapon na sila. Mga manghod. Ibaw na sila guys, kung saan na sila nakaka-lab. Ibaw na sila dun sa kung pagkaati nila. Okay, nakumanta ni guys mag kudkud ko kung kaya maghimo kong bukayo. Ano yung ipanglabahan dis pagkabot na hagari guys, naglaba po kung nga sanina itiri. Karon kang kuan ang nilabahan. Marami o napig pwede mga kang liksi na ni. So, man ako guys. Ngayon sila nilunaw, hinanay. Kita na ba sa may nabuhi sa una sa kagmay pa mi. Diyan nagluto si Ali. Lami ka mong paniod to. Mga po dahil sa ganang kamuti nga gibutangan og kuan ba? Magsabaw. O nakalimot ko si tawag na natin sa Cebu. Lahi magtawag sa Cebu. Sabol. Ha? Watuwa. Ay, Sanduroy. Ah, Sanduloy. Matatay man na. Sanduloy din na dito. Maripol. Mali. Ilunaw. Alis ka, dinuro. Dinuro, ganagod. So mga kaon si nanay guys kuan lami man na siya kay mama ni among pagkaon sa unas gagmay pa mi. Kay kuwang ipalit og bugas amo na lamang lugawon butang kabuti. Guys, mga anmidari ni Dixian. Unja kuan guys lang. Ang pagkaon guys is sanduroy. Nilunaw sa buhol guys lang. Kanang bugas kay gibutagan og kamuti. Da social guys kay gamitan og tinidor. Tas nanay nga nagkaon nanay nga. Pura budyak, mari mo pagkaon sa ulas gagmay pamigay tulunaw. So init pa ag si Yana, sabi si dali mo Yana. Di man sila mo kaon nga na mo na mga anak nga ni. Ang patao may ga ila. Na? Buwa man sila na ana binganing kuan pagkaon na. Pagkaon na rin sa kuan nga nang kanang wala jay madungag daw ni bugas. Ang ikaw li, si Ali may nagbuhat na ni guys. Kay kami rin nabilin na rin, kay tuwa lang sila stiri sa gawas, ay sa bilaran. Si nanay ko na magdungag og bugas kay Kamu lagi. kuan nga nang basing kunog di ma kuan na ning kanang nilunaw. Kalami ra dani.
May Kasi binig. naihay ka dumuan. Ha? Mama, narabay nga nyo sa taas. Nami kalo. Init pa. Nawon sa natin. Kay kuan di guys, yung kanang binignitin kanang half the squid kay nay tawag nito. Lubi. Lubi. Tama.